Maayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Micaela M. Bugoy ug karong adlaw dad-on ko kamo sa usa ka panaw balik sa tuig 1990. Ang kalibutan ni Ginang Lisa nagsugod sa usa ka payag sa sitio Lungag. Ang Lungag dili ordinaryo nga dapit, nga diin kini usa ka buntod nga gipuy-an sa mga tawo. Nga matud pa sa usa ka pare, mao ra daw ni lungag nga buntod kay para sa iya ang tinuod gayud nga porma sa lungag kay mura ba og bangag o langog. Ang ilang gipuy-an kay gamay ra jud nga payag nga hinimo sa iyang amahan gamit ang ilang mga tanom nga kawayan, diin ang ilang atop kay hinimo gamit ang kugon ug ang ilang salog kaniadto kay mga linipak nga mga kawayan ug ang dingding kay mga tabla nga kahoy o kawayan. Mingaw kaayo ning dapita kay sa bukid jud nga bahin sa lungag ug diin wala sila'y mga silingan apan ang palibot puno sa kamadayagaon o kapresko sa hangin sa bukid. Ang ilang pamilya dako ug malipayon, diin adunay ka mga 10 ka managsuon, 5 ka lalaki ug 5 ka babae uban ang ilang mga ginikanan. Si Ginang Lisa nga ikasiyam sa mag-igsuon ang kinamanghurang babae. Ang iyang mga ginikanan mga kugihan kaayo sa tanang butang ug pagkamag-uuma. Sa matag adlaw, makikita nimo ang ilang luna nga puno sa mga klase-klase nga mga tanom sama sa mangga, saging, gabi, kamote, balanghoy, mais, tubo ug kape ug uban pa. Ug ganapon sila ang mga binuhing hayop sama sa kabayo o baka. Ang ilang panginabuhi simple ra. Manlibod o mamaligya sila og mga utan o bunga sa ilang mga tanom diin sa sentro sa lugar aron makakwarta o mabuhi ang ilang dako nga pamilya. Bisan pa man sa kamingaw sa ilang bukid, ang ilang kasing-kasing puno sa gugma o pagka maabi-abihon. Matud pa ni Ginang Lisa nga si bisan kinsa nga tawo nga mohapit o mangadto sa ilang payag, pakanon gayud nila og dili tugutan nga magutman. Nga mura ba og naay birthday sa ilaha? Kini ang garbo sa ilang pamilya, ang pagkahimo manggihatagon ug maluluyon sa tanan. Kung mosalop na ang adlaw ug mutikyop na ang kagabihon, ang sitio Lungag maputo sa tumang kangit-ngit ug kamingaw nga daws nga gilamoy ang tibuok bukid. Tungod kay wala pay kuryente ni adtong panahona, ang ilang payag gilamdaman lamang sa gitawag nila o palong-palong. Kini usa ka yano nga botilya nga anaay sulod nga gas, diin ang pabilo niini mabinantayon nga gihimo gikan sa ginungting nga panapton nga giputos sa katong sinaw nga papel sa sigarilyo aron dili mapalong ang siga. Sa matag kiling sa siga niini makita ang mga anino sa napulo ka manag-igsuon nga nagtapok-tapok samtang ang ilang mga ginikanan nag-atiman sa panihapon. Ang maong gamay nga kahayag mao ang nagsilbing saksi sa ilang mga istorya, katawa ug bisan ang mga damgo sa matag usa samtang ang bugnaw nga hangin sa bukid mosulod sa gawang sa ilang kawayan ug tabla nga bumbong. Bisan pa man sa kapobrehon sa maong kahayag, ang palong-palong mao ang naghatag og kainit sa ilang panimalay. Usa ka simbolo sa kalinaw ug tiunay nga pagminahalay isip usa ka pamilya nga layo sa kasaba ug sibilisasyon. Sa tunga sa maong kangit-ngit, ang siga sa palong-palong daw usa ka bituon sa yuta nga nagpahinumdum kanila nga bisan unsa pa kamingaw ilang dapit, ang gugma sa ilang pamilya igo na nga muiwag sa ilang kinabuhi. Sa matag pagsaka ni Haring Adlaw sa luyo sa matalinis nga kabukiran sa sitio Lungag, ang banag-banag mao magsilbing alarma ni Lisa o sa iyang siyam ka mga managsuon aron sa iyong mangandam sa pag-eskwela.
Ang yamog pabiling pagbugnaw sa mga dahon sa sagbot samtang ilang sugdan ang kapin 30 minutos nga pagbagtas. Usa ka panaw nga gisukod sa matag tulo sa singot sa ilang gagmayng mga tiil latas sa gansangon nga dalan sa bukid. Wala sila'y nindot nga mga bag kaniadto. Ang ilang mga gamit usahay isulod lang sa plastik o hugot nga gunitan. Samtang ang ilang balon mabilantayo nagiputos sa humot nga dahon sa saging. Usa ka putos sa init paglipanglungag nga mais, labas nga utang ug parat-parat nga bulag. Samtang nagsubay sa yamugong dalan, dili malikayan nga muhapit sila sa mga kakahuyan aron manguha og hinog nga bayabas nga mopalong sa ilang kauhaw ug kagutom. Ang maong prutas dili lang para kanon, kundi magsilbi usab nga ilang kwarta sa eskwelahan. Tungod sa kawadon, ang pipila ka buok bayabas ilang ibarter sa ilang mga classmate baylo sa pipila ka panid sa papel aron naa sila masulatan sa leksyon. Bisan ang ilang mga lapis mubo na kaayo nga hapit na dili magunitan, giampingan gayud kini nila hangtod sa katapusang punto. Samtang ang kakapoy sa tibok adlaw nga pagtuon mapulihan ra og kahinang inigting uli na padulong sa ilang payag. Diin nagulat ang mapahigugong nawong sa ilang mga ginikanan. Usa ka udto ni Ana, kalit nga napulihan ang kalina ug tingog sa magapaka-paka o butang sa dili layo nga dapit. Dunga niini ang usa ka gahuros nga tingog sa eroplano ang milanog sa kawanangan nga nakapaalarma gayud sa tibuok pamilya. Walay kalibutan si Lisa sa tinuod niini tagbo. Alang kaniya ang mga tagtawo nga mga hapit sa ilang payag mga bisita lamang nga nangita og kapahulayan gikan sa kakapoy sa paglakaw sa bukid. Tungod sa pagkamaabi-abihon sa iyang mga ginikanan, dili gayud nila baliparan ang bisan kinsa mga bot sa ilang balay. Ingon sa naandan ang matag estranghero nga mopahuway ilalom sa ilang landong, ilahang pag-aasikasuhon o pakanon gayud sa unsay anaa sa ilang panimalay. Sa iyang inosenteng hunahuna, kadto usa lamang kayano sa pag-abi-abi sa mga lumalabay, samtang ang iyang mga ginikanan hilom nga nag-atubang sa kabalaka nga wala pa niya masabtan ni adtong panahona. Ni adtong panahona si Lisa nga anaa pa sa ikatulong nga grado. Walay laing kalingawan kundi ang pagdagan-dagan nga nagtiniil sa gawas sa ilang payag. Sa tunga-tunga sa iyang pagdula, usa ka dako og itom nga anino ang kalit lang mitabon kaniya. Nga daw sa gipalong ang kahayag sa adlaw sa dapit diin siya nagbarog. Sa iyang paghangad sa langit, iyang nakita ang usa ka dako nga helicopter nga naglupad nga hilabihan kaduol sa ilang dapit. Nga tungod sa kamubo sa lupad niini, makita pagani siya sa mga tawo nagsakay sa sulod. Sa iyang pagka-inosente, wala gayud makasulod sa iyang hunahuna ang pulo nga kakuyaw. Wala siya makabati og bisan gamay nga kahadlok luyo sa makabungong nga tingog sa makina niini. Hinuon, dako ang iyang pahiyong samtang nalingaw sa pagsunod-sunod sa anino sa maong dakong langga nga putaw samtang kini nagliyok-liyok sa kay pasta. Ang maong pagbuto-buto sa armas nagpadayon ng antod nga ang tanang rebelde sa maong dapit nahurot gayon ni adtong higayuna. Ang sityo lungag ang nga kaniadtong malinawon nahimo saksi sa usa ka madugo nga engkwentro nga nagpabilin og grabeng kahilom human sa kasaba sa mga bala. Ug human sa nahitabong kubot, gipangpundok ang mga lawas sa usa ka patag nga bahin sa lungag, diin gilaray ang 8 ka mga minatay. Sanglit nahibaluan nga ang mga rebelde di ay kining mga tawhana. Tungod ang sityo lungag
ug walay sementeryo sa bukid. Kinahanglan gyud nila na ikanaog ang mga tanang patayng lawas padulong sa sentro sa baryo o gitawag sa ginuyuran aron didto ilubong. Ang pagdala sa mga minatay ni atong panahona dili ordinaryo ug hilabihan gayud kalisod tungod sa kagamay sa dalan ug kawalan sa sakyanan. Ang matag lawas ginaputos ug baga nga habol ug maminantayon nga bintayon sa usa kataas ug lik-on nga kawayan ug pas-anon kini sa duha ka kusgan nga mga laki. Nagsugod na ang taas ug masulubong baklayon padulong sa baryo samtang gidayong ang mga napatayng lawas gikan sa bukid. Ilang gisubay ang gansangon ug dakin-as nga dalan sa Sitio Lungag latas sa mabaga nga kakahuyan ug mga sapha. Diin ang init sa adlaw maoy bugtong kauban sa ilang panaw. Tungod sa kalayo ug kakapoy sa dalan, matag karon ug unya mohunong sila sa mga patag nga dapit aron makaginhawa ug makapahuway makadiyot. Ang maong lakang sa mga nagpas-an puno sa kabugat, dili lang tungod sa timbang sa gidayong nga mga lawas nga giputol sa habol o gibitay sa kawayan, kundili tungod usab sa kamingaw nga dala sa nahitabong gubat. Pag-abot sa mga minatay sa plaza sa ginuyuran, gipanglatag sila sa yuta aron makita sa kadaghanan. Ang plaza kaniadto karaan pa, walay semento, apan gipalibutan og matahom nga mga bulak ug napuno sa carabao grass o balili. Ug sa maong dapit ang katahom sa kinaiyahan ug ang kapait sa kamatayon nagtagbo sa usa ka dapit. Ang hangin napuno sa katingkad sa katulilong. Ang hangin napuno sa katingad nga kahilom, diin ang huros hangin ang madunggan samtang ang mga lawas gipahimutang sa gansangon nga yuta sa plaza. Pagkauma ni Ana, tungod sa dako nga kuryosidad, sige nang Lisa o ang iyang magulang nga si Corazon nga naa sa mga grade 6 ni adtong panahona. Nanghapit sila sa plaza. Wala sila kalibutan o kakuyaw. Igaw lang silang naniit sa pundok ng mga tawo. Apan, sa tunga-tunga sa ilang pagtanaw, usa ka wala damhang aksidente ang nahitabo. Gituklod si Corazon sa usa-usab ka bata nga nagdagan-daghan dito. Tungod sa kakusog sa pagtuklod, hapit kayod mahalukan ni Corazon ang usa ka puting lawas nga wala naay mata. Perti nilang pangatawa dala kahadlok atong higayuna. Kung niining tungura, nibalik sa una-una ni Ginang Lisa ang tanang nahitabo kaniadto. Diha na niya na-realize nga katong mga bisita nga kanunay mga hapit sa ilang payag sa Sitio Lungag aron mukaon og magpapahuway, mao di ay ning kadtong mga rebelde nga ginapangita sa mga sundalo. Mao di ay kadto daw nahimong target ang ilang puloy-anan. Apan mapasalamaton siya tungod kang ing inosenteng pagdagandagan o pagdula lalom sa anino sa helicopter. Mao di ay ang nahimong giya sa mga sundalo. Sa dihang nakita na sa mga sundalong sa kabata nga naglingaw-lingaw, wala na nila gipadayon ang pagpamuto. Sa mga dapit ug nakanaog ang mga rebelde paingon sa sentro. Buta nga nakapaluwas sa ilang tibuok pamilya gikan sa mas dako pa nga trahedya. Kini nga pamaagi sa pagdayon sa mga lawas gikan sa Sitio Lungag ug uban pang mga sitio padulong sa ginuyuran, mao ang nahimong lig-on nga rason kung ngano nga maong lugar na konektar sa pulo nga ginuyuran. Kini nga pamaagi sa pagdayon sa mga lawas gikan sa Sitio Lungag ug uban pang mga sitio padulong sa ginuyuran, mao ang nahimong lig-on nga rason kung ngano
nga maong lugar na konektar sa pulo nga guyod o ginuyuran. Bisan kung pagdayong ang tinuod nga pamaagi sa pagpasan sa mga lawas, ang imahe sa serye sa mga minatay kakanunay ginadala gikan sa lagyong dapit padulong sa sentro, nagpabilin sa iyang hunahon sa komunidad. Ug alang sa mga tao, ang mga lawas daw giguyod gikan sa tumoy sa bukid padulong sa baryo, hinungdan nga ang ngalan na konekta nga kinuyuran maoy nipilit sa maong dapit isip andumanan sa mga napatay kaniadto. O sa pagtapos ni ini nga saysay, ang ginuyuran dili na lang usa ka ngalan sa mapa sa Bukidnon, kini usa ka buhing handumanan sa kaisog paglaom o pagpabili sa kinabuhi. Matud pa ni Kinanglisa, kaniadto ang ginuyuran gikahadlukan tungod sa kadaghan sa mga patay o sunod-sunod ang patay. Lakip na ang kamatayon sa usa ka pari sa maong dapit. Apan, luyo sa maong kangit-ngit, ang istorya sa Sitio Lungang nagpahinumdum kanato nga bisan sa tunga-tunga sa kagubot na ay inosenteng kinabuhi nga nahimong dalan sa kaluwasan. O ang matag tunog sa dalan padulong sa ginuyuran nagdala sa istorya nga angay natong hinumduman aron mapasalamaton ang kalinaw nga atong natagaptaman karon. Guyod.